vlog ko. Hi guys! Welcome to King TV. Good morning guys. Bibo kadyo dari sa park kay daghang trabaho. Nasi dyan na nagpipi para sa barbecuehan. Na. Anda, gibuluntaryohan ng Freedom Park karon kay baw nga nun eh. Na nagmawar datong unahan ni ay nang giguna. Ha? Giguna. Anda, di apoy nangaon. Monig mga panday daadtong giutro na gipanggeba. Kapoy gwapa naninda. Nay mga nanilihig. Nay naghakot og kahoy. Na mga gwapa nanilihig. Abasing. Hala, murag nailamian dari ko kay murag nailamian dari. Nag-live ang atay. Nag-live ang. Paano ko nag-live ko na? Hala, post la. Dali. Ay! ikaw po diot. Dali, shoot down sa post la. Dali. Shoot. Mga gwapa karong adlaw ang mga manilhigay. Mga gwapa og mga siksi. Nakaka-cute sa sinilhigan, Diyos ko. Abas. Hala. Saba kay mga virgin ba kuno sila mo nang cute pag kinahigan. Ari sa pagkudaring unahan. Sige ba? Mutulin jud ta ni ron atong trabaho. Kay nagmawar. Nagmawar. Di ay mga nangguba. Ni mga manager. Ni mga mga manager na sila. Yan ay nangguba. Mga nangguba. Bibog pangguba, pamalihin sa mga merkado. Hala, doslak. Hala, sige, doslak. Kana, doslak ka. Uy, si Jason Mandi ay ni. Kuyawa ning taga-Ilawod, Pilar Bohol. Ha? Ibalhin. Darit ang dapita. Nahinguyuan nga. Gwapong. Bright, kina-brightan sa tibuok kalibutan. Hindi mo na po nang i-post. Hay mong i-post. Hindi na po malunggoy. Jaga-jagaan. Si Jilly nga. Anit-ani isang tindang isda. Si Jilly nga gwapa. Tindira. Paway halin. Nagbila man ni Jill. 180 ka na. Dako mo nang lagay. Kare, dako pa kuno gidang sabaan pini si Jay. 40. Mailhan laman. Mailhan namang make be, klaro bang make atang iwagan. Di man. Murag mao-ora kuno. Nay pantihan na, pantihan. Pagi di ay di pwede pantihan. Pila. Tunga. Pila. Panday ka ng video. Video naman. Mo ka nag-vlog ka? Hi guys, welcome to my Ay TikTok galing na mo. hi vlog. Welcome to my guys. Atong videohan si Tilay nga nanindag isda. Bawa pag naklaro ni Tilay. Atura dito video. Nay nang hakot og mga basura. Na sila dana. Ning balhin na sila sa bag-o nilang pwesto. Buyag! Tiyo ba jig malata? Oh, baka ba?
Ano sa Maris? Nas Marisa, guwapa. Nas Marisa, guwapa nga strikta. Agnaong. Ang naong sa nalata pod. Buyag. Nalami na nun ni ilang pwesto dani na. Ay, idol jud ko ta sa ni Marisa. Dali Maris. Wa man good. na ko trabaho kana di ay. Atong videohan ning nayarang kasaba be. Okay ra kayo ni. Lamia ka jog mga lamia na ka jog kag mga display ng dinaoy. Mga gwapa na kaayo ba? Okay kayo. Okay kayo. Ang sa'yo mong ika-comment na ha? Wala. Okay kayo ra. Nilsa ka? Katawa ra masir. Ako'y mo komente mo. Dali. Okay kayo, balag pa nga. Adaw lamang kayo sa kisumbong kunin mo sa imong mama. Matay. Tumbong. Palabag mama. Idol na ka dyan idang mga tindahag, mga gulay ini ba? 5% naman direct. Ala, pili. Pili. Lato dai ko ha. 20. Nay nanilhig. Arang kabibo lagi ng nay naglutog bananakyo nga wa pa makaluto. Kailangan gaman. Ay miss, guwapa pa ka nang. Antay ng buwangan ni Buyag, patay na buwang naman hino. Kasi mo magkita pa na hapon sa inyo. Lagi kang buklo na tungod. Buyag. Hi ko, himaak labadi nang imong iro Maris na. Ay, ma, ako ba na mama? Adto na ko kay paakon ko dana. Kuya nanan na boy. Buyag. Nabuan ni siguro na. Live na lata. Adlaw ang ari nako kay ni mga way dana. Nagkagubot ag Freedom Park. Nagkagubot. Hala guba. Dugaya ka guba oy, ako pa ning guba ana 5 minutes wa na. Darita sa mga tindahan og manok. Tagpila na ron ang kilo sa manok, sir? Ma'am? Ano masabtaan na? Tagpila na ron ang kilo sa manok, sir? Ma'am? Apa na mahaw? Mahaw! Mamahaw ta, sir. Mamahaw ta, ma'am. Ayay na pa. Nalubat. Aray na ko.